Mama. Uy, so. Wala nga tao. Dukaki ba? Wala naman yun. Bugan. Sige ba? Leba? Ubog. Dudong ba? Wala sila. Kasi nga kita yun. Di ka ba naman kasama sa Dudong? Uy, saan? Bata? Ba't ang Dudong? Agi-agi yan rata. Doon Dudong nga. Saan Dudong? Wala doon. Saan Dudong? Tagay pre. Wala magsama Dudong? Tagay raw. Yeah, pakita. Dudong. Tuwa no? Magira turun. Di na ako marunong pag-isama ba? Jo! Oh, Saan Dudong, Jo? ako kakita. Pre! Ikaw, Grace! Di na ako kaya, pre. Ako ba sa tuwa? Tiga. Kisa man na si Dodong. Lambot. Lambot naman ano ba yun? Lambot lagi. Wala balong Dodong ba? Wala man siya din niya. Sama na siya, oy. Sama na si Dodong. Mayroon pa, bebe. Dodo. Napa diha? Asa nga dodo. Napa diha? Dudong, pre, oh! Abot. Pre. Pre. Aron abot ka. Dodong. Solba na mo problema ron mo. Abot ka. Sayo nga ninyo nag-inom. Uy. Uy, ay ka pa lang yun. Si Dudong. Mamaraing pinay mo ba? Urot na. Wala na. Urot na dyan. Wala na dyan. Paliti sa baso. Paliti. Isa lang ko kakayos. Dodong na bala na. Wala naman. Sa inom sa karawan ninyo eh. Unsa naman? Oy! Sa inom sa ba? Ako pre, undang na mo anang inom kay wa gyud may makuha anak gyud. Tama na mo kasi sa mga kabarkada. Sa di mga kabalo magkasama, oy. Kaysa ba? Magkasama pre. Abala Kasama nakasama. na Ano mo dyan nakita ba? Nanangid na ba ko daan sa inyo sa una no nga ako mulaylo na gyud ko anang mga bisyuha ng mga inom-inom kay una na ko wa mo gyud koy nakuha bisan pag magara-gara kay inom-inom. Wa gyud koy nakuha ba? Pre, ano di ka mo inom? Duwagi na niyo. Palitan na dyan. Palitan na dyan. Pre, balag di ka mo inom ba? Dodong ko lang ka ba? Kinsa kayo di na gyud ko mainom pre, muagir ako. Di ka, gusto ka jigs pre? Tagay, damit jigs dire pre yun. Kabuk, pili lang di asay mo. Bitaw ya. Ali Godria, gusto ka? Sige ra dai di ra mo dai. Pre. Dili mo agir ako. Pre, duwagi pre. Ay, Sulit nagbako na ka. Di na kayo pasama sa mo, ha? Dili man sa inyo na anak. Dili. Duwagi lang. Pre balag nagbako na ka ba? Tis makisama ka sa itong grupo ba? Dili lagi. Undang lagi mo nang inom kay wa may makuha anak. Pari Jimmy. ha? Oh, uli na daw. Sa, shit. Inom pre. Saya mo gusto pre. Ali, Dre. Saya mo gusto. Inggot. Tanto na sinuha. Inggot. Diyaw, kenapa? Sa, tekatik pa yung kabalo man mo. Awa, Jo. Awa din. Iyo, lingkod. Pre, mo pan. Pre, Naman eh. duwagi ba? Dali ka, oh, dali. Ando. Kabayot ba rin pari, oy? Oh. Pari, Oy! Isa tam. Yawa, pre, dungagi, pre, bi. Pre. Lingkod na niya, pre. Lingkod na, pre. Lang yan ba? Isa pre. Paminaw sa. Para na gusto niyo, pre. Paminaw sa ba? Paminaw sa. Pre. Kanang dili niyo undang na yung kung inom kay kamuday ba sayangan ninyo mga bata. Kay ayo lang siguro pang gakos pre. Dungagi, pre, bi. Pabili pa, may isa kakahon, pre, oh. Pre, paminaw sa ko ninyo. Pwede paminawon ko ninyo kadali lang. Oh, minaw. Ako pre, ni undang na yung kuha ng inyo anak kay sa tinuod lang wa gyud makuha. Lingkod na iyo. Ang ihatag anak sa inyo sakit. Oh. Tapos inyong kwarta, mas maipay inyong gitigo, mamalit mo gamit, mamalit mo unsa yung maipay pagkaon na lang ba? May naabot na na, pre, ay. Kung sige mo ginom mo may nawar ako do. Pre, magbuhat mo sa mga nga. Asa man lipay dito, mi. Ah, shit, bebe, shit, Pre. bebe. Gangin na. Mura na magkang. Karoon na kasabay sa mura, oy. Patungan. Kita, pre, dungagi, pre. Sige na, ano na lang pre. Bili ba ako isa kaon ba? Ayun, pangikap tayo kay urag. Gagi. Isa man eh pre, bago nang Oh, barkit surut na. Escalabar sa barangay dito. Si Jo. Tanda na si Jo ron. Palitag sa kakis, be. Ay, akong kabilin sa inyo no. Isa kadali lang ma'am. Atong ipainom ba? Kay undangin na lang gyud na ninyo kay wala gyud na ihatag sa inyo nga inyong lawas ray dauto na na. Di may mondang kung Nalagi. di may mondang wata kag isa kahon. Ayaw
Ayaw din na. Sige. Muagi ko, tagaan na lang tamog pang palit kay ako mismo, di ko kapugong ninyo kung unsa inyong gusto. Pre, ganahan mo si Mua, pre. Di ko kapugong. Ana, ayaw ka kalimot sa Mua ba? Nagamata ba? Di ko mudagan ha. Di ko daba ba? Di ko mudagan ha. Ay, dam. Minom pa niya. Spray mo. Undang na mo ana dai kay ay mo sige kuyo kog mga lalaki. Mas sigarilyo na. Ayaw mo sige kuyo kog mga lalaki parehanin nila okay. Zalbuta. Alang ko ta. Nabuslot na pre. Ah, dagara ko ta ni mo oy. Duha ka kahon na oy. Mata lamay. Kamo na ikwan ha. Palit sila. Ikwan na gunit. Boss, kami motor ba? Muagi ra ko ha kay kamo na ibala di ako di na yung kumuinom. Ako nagtambak na ko ninyo di mo maminom kay kamo na dai. Amping mo dai nga di kulang man boss. Lalaki sama na kay marami sa akong pamilya. Dili ba antik bibiyaan mo ng chicks na ko diyo? Sige na. Para iyo. Di ba? Chat tambay sa katagay lang good. Sige ha. Ano ko? Ako mo ya. Okay, batasan boss, kulangan man eh. Bayo na kagutin niya, kulangan ba? Ayo na dia. Mama. Uy, so. Kulangan ba oh? Dukay ba? Batasan ba?